Nagpatuman og declogging sa mga bahaunong dapit sa Dakbayan ang Lapu-Lapu City Engineering Office. Samtang gitugutan sa Coast Guard ang Mercy Trip alang sa mga na-stranded nga pasahero sa Angasil Port sa Mactan ug sa Santa Rosa Port sa Olango Island. Si Luan Mirundina sa report. Huwag tuo ang mga pagbaha nga nasinati sa Lapu-Lapu City niadtong Lunes dihang niabot sa 114 mm o 570,000 ka mga baril sa tubig matag square kilometer ang nabubo nga uwan sulod lang sa 2 ka oras tungod sa nasinating severe thunderstorm. Bisan ang mga dapit nga dili sagad bahaan sama sa Barangay Ibo, nakasinati og pagbaha niadtong higayuna. Ug ning nagdanga-danga karon nga bagyong Wilma, diin gibutyag sa pag-asa ang daghang uwan nga dala sa mong bagyo nihimo og declogging sa drainage ug sa outfall ang City Engineers Office ilabi na habig sa Barangay Basak nga sagad makasinati og halapan nga mga pagbaha kun adunay kusog nga uwan. Samtang ang mga residente sa islet barangays kagahapon pa lang nagpaligo na sa ilang mga atop. O gipanghipos na ngadto sa mas luwas nga lugar ang mga sakayan sa mga mangingisda. Natagam na sila sa bagyong Verbena diin daghang mga sakayan ang nagusbat. Kagabi pa lang nasinati na ang kusog nga hapak sa bawd base sa kuha sa CCTV sa Angasil Port. Hinungdan nga way gitugutang biyahe sa mga motorbangka ug ferryboat paingon sa Olango Island ug sa Angasil Port. Subay niini, 25 ka mga pasahero sa Santa Rosa Port sa Olango Island nga paingon unta sa Angasil Port sa Mactan ang na-stranded. Hinuon kaganihang alas 11 sa buntag, adunay 2 ka Mercy Trip nga gitugot alang sa mga pasaherong padung sa Olango Island ug padung sa Angasil Port sa Mactan. Apan ang pasaherong si Lando Bosio nga paingon unta sa Olango Island, dala ang iyang mga materyales sa gitrabahong balay, wa na ni dayon pagsakay sa ferry boat. Kinihuman na sayra niyang wa na'y biyahe nga tugutan karong hapon. Pwede unta ko dito matog ang problema og di ko makabalik kay Lunes ilang istorya kundi pa kuno Domingo Lunes. Naalanganin ko sa budget baka wala ko pagkaon ito di wala ko padayon. Sa Pigasbahin, gibutyag sa pangu sa Operations Section sa Lapu-Lapu City DRRMO, Ricky John Mingming, nga wauna sila nagpatuman og preemptive evacuation apan nag-coordinate na silang daan sa barangay ug padayon ng ilang monitoring sa pag-asa ug sa kahimtang sa nagkalain-laing dapit sa Dakbayan. Sa case to case lang na namo ma'am if ever tanaw namo dili lagi kay sa kusog kay sige man tagpa-update sa pag-asa ma'am kung naa na yung mga kanang abiso. So if ever kinahanglan i-preemptive so i-implement dahil na nato ma'am together sa barangay. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirundina, Balitang Misda.